Ipang-apod-apod na karong adlaw ang mga ECQ o QR code pass dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Ang kapulisan inabagan sa taga-barangay ang gitahasan sa distribution ini. May tigada na usab nga schedule kung kanus-a magamit ang Q-pass ug di usab mahimong ipasa-pasa. Ania ang report. Gipadayag ni Mayor Edgardo Labella nga gikan sa mga barangay kapitan ang lista sa mga residente diin gipaubos sa validation sa PNP. Ang quarantine pass adunay QR code aron siguradong dili mapike. Kauban sa mayor ang mga opisyal sama ni Direktor sa Piaro 7 Police Brigadier General Albert Ignacius Ferro ug opisyal gikan sa DILG ug ilang gipakita ang naong sa QR code pass. Usara ka Q-pass ang ihatag sa matag pamilya nga maoy gamiton sa pagpamalit sa mga gikinahanglan o uban pang importanteng katuyuan. Ubos sa lagda kinahanglang mopundo sa mga balay mga tao sa tanang panahon gawas lang sa mga authorized person outside residence o APOR. Magamit ang Q-pass alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Doon sa schedule sa paggamit sa mga Q-passes nga gilatid sa kagamhanan. Samtang base sa data sa DOH nga dunay 178,000 Q-passes ang ipang-apod-apod. Kung kinsa ang nakabutang nga ngalan sa Q-pass, maura ang mamahimong makagawa sa balay ug dili mapasa-pasa. Sa pigasbahin gibutyag ni Ferro nga moabot sa 1,000 ka mga pulis ang niugmad sa Cebu City Police Office. Miabot na sab ang masakop sa Special Action Force nga mutabang sa quarantine patrols. Mo-deploy usab ang kapulisan og drone patrol isip surveillance ilabi na sa mga nagunang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.